Kain pa, usan dito mo isulti di ay? Naa silang Charlie ug si Rimac nagpadulong diri. Ha? Na sila? Uy, padulong na diri. Ha? Tagwa ka to, sudan! O sige, sige. Dagko kitong kaon sila. Den. Unsa man? Sa ako diri nga. Sa ako kaldero kay takloban ko anan ka, taklo. Sorry na good. Abi na ko puti ka sa kaldero. Amoy, sa pagtuon nimo kaldero ko. Kain pa, usan dito mo isulti di ay? Naa silang Charlie ug si Rimac nagpadulong diri. Ha? Na sila? Uy, padulong na diri. Ha? Tagwa ka to, sudan! O sige, sige. Dagko kitong kaon sila. Mga hangulor dito. Gani. Pas diri. Ay, hindi. Bugat ba eh? Ayaw. Padulong na diri. Pas diri. Ari dapat kay. Dili makita na ni. Tabunan na to kay. Ayo. Dala dah. Ngayon nagkatawaran. Tara. Murang magoy tao, good. Murang magoy tao. Kusog-kusog na nato. Si. Yo. Ang mayo kinana. Uy, kamu madini char? Kami magud ni. Nya, kamu pud na. Sila maguna. Ay din, happy new year ay ninyo. Uno kay si Nero naglaag-laag mo. Oh, ya Glenn, kudu di ba ko dilaan among giyari ko dire kanang naa magud mi dire ba kay among iuli niya ni. Oh, muli mo ana? Di ba usa na katuig na? Sukat sa inyong paghulaw? May kay nakahinom-dom pa mo uli. Pasensya gyud nga karon pag ginamo na uli. Saon daghan mo gumi trabaho sa balay? Oh, nya akong gigamit ba unya. Kabaw ba kagahapon 21 nya. Amo na lang pong gigamit kay kuan ba karang may strain ni gud sa moa. Nya wa pa may kakalo ato among adobo. Oh. Sulod mo dire. Isulod mo. Pasensya gimana ning balay namo cara pag ginahuman. Sige likod mo to. Okay na din balag. Wa ko humaning balay basta kay nga handa ba. One eternity later. Ta. Murag naglitsyon sila ato. Nailitsyonan oh. Ay, tinugi ka man. Ano mas? Sa kung hulak daan. Naglitsong di sila. Ano kayo mo? Nya napaibilin na ko eh. Patiyag yung muhulak ng mga asay. Masay asay ba? Wala ka kabalo na? Wala gani, maunang mangutana ko nimo. Asay ba? Asay kaon to Maud ay naman ako nga di ay. Oh, mo na? Brin. Naglitsyon dahil mo gabi ini ay. Oo, naglitson mi. Basta gani mag December 31, maglitson gid mi ana. Tingala ko pang kita ko atog linitsyonan to Nga, dagan po mong handa gabi Drin. Ayo, daghan kaayo. Nya, nag-spaghetti po mo gabi Oo, kami pa. May tagtagaan to kaning spaghetti ba? Ay, gusto nila. Ay, unla kita ani. Nya, Ray, daghan pa pagbilin Ray. Ay, oo. Daghan kaayo. Dili ba, may magalalang kan jutay. Daghan din na. Gutom ka man. Gutom gani. Niya, dili pa mo mauli. Tinaan, mura ra bagi kaulan no. So, what's up mga dangag? So, thank you so much din mga kadangag sa 15,257 subscribers na ta already. So, thank you so much inyo nga magsuporta na mo atong 2021. Then, I hope nga aning 2022 naragya po ng inyong pagsuporta sa mga. Then kung saan ka sa nagtanaw ani nga video nga wala pa nakasubscribe, I hope na maklik na nimong subscribe button. Then i-click ang like button para makatabang sa algorithm na mo ani nga video. So thank you so much.
God bless na tong tanan and Happy New Year.